Mayong hapon mga igsuon, karon ako na sa mundalitan sa akong mga sinulat. Paglikay sa mga tao nga dautan. May igsuon kinahanglan mosunod kita unsay kabuton sa Dios, aron dili kita magkalisod-lisod ning kalibutana. Pinaagi sa maayot ang binuhatan, mao ang pagpakig-angay sa atong isig kaingon. Og dili kita magpahulam og maguba, kinahanglan atong ampingan ang tanan aron kita mabulahan. Og busa magbantay gayud kita sa atong kaugalingon batok sa daotang mga tao, ang mga palautang, palahulam, palaunya-unya, palangayo, maigsuon. Likayan ta kining klaseng mga tawhana nga mga mapahimuslanon say gayon. Walay panglantaw sa uban, ang ginuna maura ang kaayuhan para sa ilang kaugalingon. Mao kini silang klaseng mga tawhana nga lisod higalaon, kay sila mga mapahimuslanon, mga malukpigon o mga masinahon. Maigsoon ayaw kamo og pagsalig niining mga tawhana, kay wala kay makuha nga kaayuhan. Anaa sa imong kaugalingon ug ikaw gitinungtuhan lang ug ikaw ilang gikataw-an. Kining mga klaseng mga tawhana, mga traidor ug hayop ug mga kinaiya. Mga igsuon, kung ikaw maayo og binuhatan, iya ka sa Dios. Sa iyang mga sugo kami nagsunod. Dili ka magkalisod-lisod ug ang tanan anaa kanimo. Bisag unsay imong gusto, apan ayaw kalimot, likay sa daotang mga tawo. Apan ayaw kalimot, walay paghunahuna usab para kanimo. Kung ikaw makigsandunot sa mga daotan ka usab. Pananglitan sila nangayo imong yatagan. Sila kanimo nangutang imong yatagan og nanghulam. Paayaw ka na og buhata, kay magantos ka sa imong balatian. Wala kay kalipay nga bation og imong maani, maura ang kahuang og konsumisyon sa inyong dughan, kay ila ra kang saad-saaran unya pakyason. Maningil ila pa kang pabalik-balikon og sa butang kaupahulam, ikaw pa sa ila pakuhaon. Tinuod dili. Og imong hatagan og sila mangayo balik-balikan kapaigsuon. Busa sunda gayud ang katarong. So mga igsuon, kung ugaling maikog ikaw, kita sa pagbalibad, pangita og rason, aron sila dili masakitan o makasabot ra sila sa unahan. Lisod ang pagbalibad, apan mao hinumdumi ang walay laing makalabaw sa atong kaugalingon, gawas sa kaugalingon lang gihapon. Kung imo silang hatagan samara na nagtabang ka sa ilang kalisod, igsuon, mas maayo pa nga imong balibaran, kay makahuna sila sa paglihok, paningkamot o dili magsalig sa uban. Dinhin na lang kukutob. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong hapon. Dalaygo ng Diyos. Amen. Bye-bye.